Hello. Ay, greetin ako ang AMC, taga Jensen. Sige, mimintin ako na iguan. Ako day si DJ March. DJ March Barrios. Okay, DJ March Barrios. My name is DJ March from Davao Mix Club. Kantawan ako ang Tambis kay requested by Jeffy Johan. So, Tambis. Tambis, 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 kuyaw kaayo ang tambis, dagan variety anang tambis, na ay green, na ay violet, na apoy pula-pula, na apoy pula nga Bisaya. Akong paborito kanang color green na ami punuan ana sa among gawas sa among balay. Wala pa namunga kay gamay pa jud ang tambis murag makupa. Tambis, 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 tambis nga murag makupa. Tambis, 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 kuyaw kaayo. Ang tambis, ganahan ba mumukaon, ana? Basta ako, basta naay tambis, sagulan na ako og suka, astang dabisa. Ang suka, isos, sausaw sa tambis. Tambis, tambis. Tambis, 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 tambis. Break it down, yo.